Oy, uwagan! Ano ba ka? Yun sa baka ara makag-aliwaros diyang siya nyok-nyok. Gabasa ko sa Biblia guys ba? Nara ko gibasa. Kanang about sa ma-feel bito nimo nga nagtinapo na kasi mo trabaho. Mo tong gabasa ko sa Proverbs chapter 6 verse 6 to 11 mo tong gibasa kay arong ma-inspired ko kay grabe murag ang hunahon arong pagmata na tapo ra gid ra tapuan na gid. Taspukan ka adyo sumatong ni ko sabayang basahon ha para mo kuan ko ba mo gana gahang lawas bang nagtinapuan sumato nagbasa ko sa Proverbs chapter 6 verse 6 to 11 kay ganahan ko ang Bible kay sa likod na igiya bitaw guys og feeling nimo lonely ka, feeling nimo nga gilibak ka, feeling nimo nga gikuan ka, gidagdaog ka or gipasakitan or nalipay ka or tanan-tanan nga mga imuhang ma-experience sa life. Lami kay nas likod mabasa nimo radto og unsa nga verse na siya ug unsay pung sa Ginoo about daan na nga emotion. Manang muangay ko kay og ma-feel na nga murag kapoy na ko nga na muukabra ko dito sa mga verses nga makapakuan makapa-askil na makapadasig sa ang utok ko kasing-kasing. Hoy! Nansa naman na? Ano sa barong iring? Nagbati na siguro iring. Yan! Nansa marong iring? Digit, burus mo ko ng iring nga basig nagbati na ba? Halaluoy laman. Nandakuan na magijang tijan ko ning burot na. Mura nagkabutuhon. Mga anak na buti na, ikaduha na ijang anak, o ikatulo na, kay una na ijang anak, o adin na tigom. Gipangkaon man puslain ng iring, kanabang iring ihas, gikaon lagi, dya. Arang uja lagi guys, dahil lagi nabilin. Gihipos nila, kay palabi kayo, tingami kay nabaho naman, dahil man to'y bata, mga tulo ka bata nga iring, mga kuting. Nahurot yung kaon sa ihas nga iring, bakit itong iring putigan man? Aw, di, brown, yung sudo dari, dya, gikaon rag iring katong mga bagong inanak, naluoy gajud ko. Dahil pag ikaduha ni ijang anak, murag nabuhi man to, dyan nawanan po dari kuting, buha nagi. Hatag buting John Mark sa ijang amigo kay kana ijang iring kay ijang panang dinada ni baji man mo sige panganak lagi ning baji ba sige panguwag nitahag laki kay di man managhan og managhan lagi pero sao pagkajug ang naghanak kajug iring jaluoy badja pud og di nimo aligrahon di mo gastos badja pud kadihag mga pagkaon nila nga na ja ilahang puy-anay na ibong paajunon kay og di pud mo paajon adto na mga libang si mga sinina buang na sa unay kalib nga gang sinina didto pagka nanganak kay kini laging atong sinina karton ra ang mga sinina sa unay karton ra may sidlanan. Pag ukab pa na kay tuan na may mga kuting, o pa mga tinai, o pa inunla, nagloko. Di magsilbi ni, sa kada to ni kong aguhug magbuhi kong iring, kini naramang laki, kay og badji lagi delikado sa asa man anak-anak, asa man magdugmon, makakita imo sa ninag di ka manghipos, kaya sa lagi di man makapanghipos, kaya dicho-dicho man magbarog nga, wa na, nag-uli ni mo, wa na. Tuan na, inunlan, anak ka na. Dugmuna na sa iring. Gurni nga, lagi ka, lakong garibe. Ngano ka? Hani mang gipangitag? Nagbati na ka? So guys, nari ko istorya ninyo guys, no? Kanang, dahadyo namin tutagda ng background kay gahan ng mga dastir, ang gipang hangir dana kay, huwag malagi lang space. Ba't nga sa nang iring dabi, kaya aliwaros day? Nag-uw ko guys, kay pag open as email ganina, di hi message ag taga YouTube nga, mukaltas kuno sila tax 24% sa imuhang income worldwide o di ka maka-apply sa ilahang katong withholding tax kay naa kuno sila datoy unom ka questions, unom ka steps nga imuhang buhaton dito sa imong Google AdSense account. Mao to imuhang i-fill upan. Di ma-fill upan to nimo jang ma-approve ag imuhang application ag ilang kuhaan og tax katurang mga use nga gikan sa Amerika. Kay og di ka maka-kuan dadto fill out dadto ag ilang kuhaon 24% sa imong kita. So for example, og musweldo lamang kag 500 kadolyari sa kabuan sa imong account, sa kuhaan og 24%, mga 300 plus na lamang imong madawat. So dako kaadyo nang bawas sa mga income sa mga YouTuber og di sila makakuan datong 6 steps nga kanang application para sa tax. Pero og mo apply ka dadto, makuhaan gyapon imong income kay mobayad man gyapon ka sa tax, pero katurang to sa mga US nga mga ning tan-aw sa imong video kay lahi-lahi man gud og bayad ag mga kanang lugar og asa ka og to akas Germany lahi pud to og bayad og pila pud to ka kananay porsyento ka dolyar silang bayad adto lahi po sa Amerika lahi po sa Pilipinas. Pero og ang imong viewer to sa Amerika dagka kadiha og kining income kay Amerika dagka man na sila grade mga first world dag na sila grade. So gari ka sa Amerika na mugamay na kay kuhaan na sa og 30% nga tax kada views. So mabawas-bawasan jud ang mga income sa mga YouTuber.
magkinahanglan jud og magdouble effort kay og pahinay raw na kay masweldo kay og masweldo laman tag $100 kuha anong katanga di na di nakakasweldo kay $100 mag threshold so kinahanglan doble ag effort tumara to nang share ako ninyo nga medyo na kuan ko ba nga oy samot kagamay ang ating income pero okay ra kay di man ta dapat magsaligod sa ating income na nis pag vlog kinahanglan na jud tay laing source kay di pwede ka sa usa ra jud imong source maadyo gani kay nakahanana ko magding-negosyo ginagmay og baligja pero buwad lugod adi na siguro pud usog lugod no buwad mga ginamos ingana murag plano kong magbaligja mga ingana mga kana bang mga ginagmay kan bisag na piso-piso ra imo at least na kay ando ginagmay kaysa magsalig ra ka sa source of income jud wa gajay maando di impas ka mato mismo to karon guys kay mo apply ko dadtong 6 steps sa kuan lagi withholding tax sa ato ang AdSense kay arong at least ag makuhaan ra og tax katurang mga views nga gikan sa United States kay og di ko mo-apply na kuhaan mag 24% sa worldwide na nga income jaghang income ko no hay 500 ragang income na ng buwan na kuhaan pag 24% di 300 plus na lamay mabilin so dako na kaadyo nga bawas dako kaadyo na nga kaadyo ka usaban sa income mao nga ma-apply ko ron madyo na laman at least ag makuhaan katurang sa US nga mga viewers so kinahanglan nagilang kuan katurang pa mga US ang agmong hilabot pa sila sa mga laing nasud nga grabe inot pag sila kaadyo pikhanin mo na limbaro ka mo grabe na pud mo ninyo kamo di ba lalay mag-vlog ilis sa ko pajama kay mahurot tudtos lamok grabe magkaara maglamok didto marag hot doon pag isa kagaluni mong dugo grabe pangtang kog madto ko didto pero wa man lagi pa teachers kay didto may kusog signal ug di po ta mato di po ta maka buhat atong tulumanon pero usahay ra ko mag-upload didto kay di ko kagwanta lagi lamok mao nang mula ka ko adto ko lungsod kay paspas man pud adto unja komportable bagaheng mga kalawasan di ko mo ay sig pamangit sa lamok di po ko moangay mo sa karatos gi panday-panday na lang treehouse kay feeling na mahugma man kitiri kay ra makaisog di ko ganhag mga ingana karang di bitaw safe kay ngana mulagiti sa ini na dugang-dugang na pagkus problema jag madyo na magini katagok mamatay dato no jag mapiang ra o di ba mapengkaw na problema na hinuon. Hi guys, okay ka na dito sa ibabaw na haman ra kadto nag-process ang mga tax information sa vlog kay kinahanglan man. Actually June pa ko na nila kinahanglan pero ana lang magikuan para advance ba kay madyo man ang unata kaysa padugay-dugay tayo nun jag maabtan dyan nun tas di na hinun dawatod so alas 10 naman guys nagdigamo sila sa Ate Julie may ning angken sa Ate Julie ni angken ron sa mga digamuhon kay bakasyon man sa darig 1 week di pasagdan sa si Jadana wahala mga pengkaw nang itang kamot daan nagdinigamo aptik na si Jadana magdigamo alam inon pod kay hayra ko das dujan ko dari kay hani bay tabang-tabangan nga maitag mapudag magsamok-samok ka. So guys, pagkapalis, nagsugba Miss Undoy kay mansari man namang ron dya. O mamilaing mahanaan nga buhaton. Ay, nasugba na naman mo yung mga nukos ang gagmay kay ang pilaing nukos balik dito mga gagmay man tanan dya. Lami man ikaw nukos ug kaning bo haning nga ng isda na taas man pero unuron man ko na lami ko nagasabon sa vlog mong gay. Lami ka jud gay, yasinan ram na Undoy may pampalasa ba. So guys, marating vlog today ug sa mga atong mga friends dari mga vlogger adya mo kagao kay ug wapod mo kaadyo views gikan sa US gamay ra pay makaltas sa inyohang income kay ug daghan mo views sa US nakadako pod so okay ra na guys maningkamot ra man gihapon ta padadyon ra gud sa atong pag-vlog di lang pud nimo yatong saligan kinahanglan na pud tay laing pagkuhaan sa ato ang mga panginhanglan kay ug mo ni atong saligan ma-frustrate man ta so padadyon ra ta maningkakay ug magampo pirmi. Salamat sa pagtanaw sa atong vlog today. See you tomorrow!